Wala ka. Paano yung tali pag-itin? Ha? Malabas sa akin. Oras? Sila ko makita kayo nag-video mo ko. Wapa sa gusto ko. Wapa kay kasabdan kay. Hindi kasabot na. Awak ko ako. Big! Hindi mo pa ang pangalan Vika. Vincent ka rin Anak niya. Sila, wala. Mga nagmelo na nga sila. Di Korea. Diyan dun sa angga-angga. Amal. Ika. Wala ko na nangyara na doon. Kapicture na mo. Yes. Kaya mulakaw ka lang? Babati minti guys. Oh, picture natin. Ay. Pulang-pulang lips nanti minsi. Oh my God. Picture dari May pamariana ko na sa Russia. Hindi ko ang gusto na kami. Lan ikaw kung bakit ka nang medyo ang bunga ko yan si pamariana. Walang sa mga anak kasi. Ami, bless ay bless ko ano. Picture sa picture. Picture na. Happy Destiny Becca. Kauna ka. Busy mga kumantuan. Kain na kami. Kaunat ta. Kaun ako. Ay, wala ko na mahon. Lagi mo din isa kabinet dito. Ha? Guys. Lagi mo din isa kabinet dito. Bawin sa mambo bang sa bebe. Wan mo gud. Ako dito ko. Ano sila ba? Sila test na ganyan ito, no? Me. Kaon na daw me. Hello, Becca. Hello. Picture ka daw. One, two. Kaon na me, guys. Kuan. Tibog na wag mo ang cellphone. Ay, wala hindi yung kutsara. Ikaw ka-live, mga Omega, kay Resignal dyan. Ngayon na ang lumpia. Buling magod. Ako pa kumangka mga Omega nga Wag doon daw niya ni. Para matagaan daw yun siya o pinaskuhan. Tagaan po na ko siya kung doon sa din niya ni. Bago ay, sa lagi hot na, sa lagi ni. Tugaw ka doon. Ingon man siya, padagang kagpuan. Nag-imot siya sa iyang kuan. Nag-imot ang kain. Tilapia. Yes. Ayun siya ang kay tilapia o kuan. Ito yung hipon. Sapayan. Pasayan. Ha? Pasayan. Pasayan. Balik sapayan. Manakuaw lang sapayan. Pwede man. Pasayan. Kung Bisaya dahil sa kuan shrimp. Pasayan.
Taga na sila. Nay na, karon mo ron magana ka. Wala ka da. Taga na sila bisita. Ginatang ilong. Ha? Ingam ka ron.